Kung kasing-kasing una-una, ingon nga sa pagdahi usab nato kaniya, pag-ila nato kaniya, nga siya gamhanan, may gugmaon, maluluyon nga diin, pinaagi ni ini, naka bagata og mga dagko kay panalangin kay bulungang butang ang gihimo sa Dios sa matang santong kinabuhi makahatag kalipay kalinaw sa tong kasing-kasing igsuon kung musalig lang umutuo kaniini o naasab ang mga pagwali sa manini karon igsuon nga mapahayagan ang imuhang na nangikitan nga sa labutan og kasing-kasing. Amen. So I hope nga ang imuhang pagdawat sa atong Ginoong Hesus na di yun makawat sa kaway, no, di ni mahilabtan or makabarugid ka taliwala sa mga uncomfortable ni kinabuhi ay suon, no, sa mga problema, mga kabugat o mga kakapoy, no, kay naog yun ay suon naamon tas wilderness, no, kuno na ang tas wilderness karon ni kinahanglan gyud tag mulahutay, kinahanglan gyud ta igsuon og ana agi igong kana bitang kusog na igong pagtuo para makalahutay tayo igsuon, no. So daghang salamat sa atong mga Dios sa pag tandog niya sa imong kasing-kasing og mahinungdan nga midawat ka og miila ka og Dios og midawat imong may malita may tungod sa Ginoong Jesucristo og akong kahinaot nga hantod sa iyang pagbalik mag-uban gyud tayo igsuon, no. Pagpagamit sa Ginoo tungod nimong makalahutay ka papagamit. Kay daghan kayo karon ang buluhaton, no. Kada iyang buluhaton karon nga gisangon sa iyang mga alagad, bisan ta di kanamo kani igsuon ako ay buluhaton ning gisangon kanamo kay naapay buluhaton igsuon kanang magwalit sa kadagatan dapin sa dagat, no. So amo nang himuon sa pila ka adlaw gikan karon, so amo ka lang gianda mga equipments, no, para anang mabutanga. So I hope nga kaning mga butang tungod kay ang Dios iyahaman ning buluhaton, so iya gini i-provide ang tanan. So ako lang hangyo ang mga kakausan ako, no, sa mga buhat labi na gyud ang tibok tersa sa untana sa social media nga amo suporta gyud ani nga pangapanan ang mga buluhaton diin mao kausan nato nga ang pulong sa Ginoo nga ang maing balita mapaabot gyud nga tus tanang mga katawhan. So God bless atong tanan. Ang tanan nga mga nagadawat sa tumulong sa Dios padayon Kristohanon, no, pagkaon pagpatiman sa pulong sa Dios. Og salamat nga ang imuhang kadasig kakugi, no, magkayo katanunay o mag-init kanunay. So dalay ko ng Dios magampo ta amahan nga labing kamanan. Salamat o Dios sa imong pagpamuhat sa mga kasing-kasing karon sa mga katawhan Ginoo nga naminaw na malandong karon sa imong mga pulong Ginoo nga mong ginaisdutan Ginoo. Salamat Lord God na kining imuhang maing balita Ginoo nga mudunggan naghatag ako kay paglaom sa matag sa namo kinabuhi Ginoo. Mapinagi ni Lord God makapahulay ni Lord God. Hallelujah. Pinagi ni Lord God makabaton mi contentment Ginoo, makabaton mi Ginoo og katagbawan sa mga kinabuhi, makabaton mi kadasig kalig-on kusog. Hallelujah. Kalipay kalinaw Ginoo sa kinabuhi Ginoo. Kaliwala sa pag lawig namo Ginoo sa wilderness Ginoo Dios. Nga naagin mi kusog, na mi igong stamina Ginoo nga makalahutay hangtod nga maabot mi Lord God. Hallelujah sa saad Ginoo. Hallelujah dalaygon ka Ginoo. Salamat Ginoo Dios nga sa amo ang pagpamuhat Ginoo. Diha pun minimo gilig-on o Dios. Diha minimo gipakaon Ginoo, diha minimo Ginoo tagaan og nindot nga kaugmaon o nindot Ginoo Dios nga kinabuhi Lord God. Dalaygon ikaw. Salamat sa imong pagpamuhat sa mga listeners, sa tanan ng mga listeners Ginoo. Sa itong nagtinguha Ginoo nga nagpatiman kasi mga pulong Lord God. Samtang maminaw sila Ginoo sa good news Ginoo nga ginapaabot kanunay kanamo Lord God. Nga magkakainit Ginoo. Nga dili gid mi angay di mapulaan Lord God, kundi angay gid mi Ginoo mamalandong kanunay. Kay pinaagi sa imong pamalandong Lord God, imong gilig-on ug imong patubo ni spirit Ginoo aron makabato gid mi hanto sa imong pagbalik ko Dios. Hallelujah. Dalaygon ka, kining tanan among gipasalamatan, kining tanan among gilauman ug gisaligan, pinagi lamang sa ngalan ni Jesus, namong bugtong man luwas Ginoo ug hari sa matag usa ng kinabuhi. Ang tanan magaingon, amen o amen. So, sama kausa maayong buntag San Francisco, maayong buntag Agusan del Sur, may buntag sa tanang kasikbit nga mga kaprobinsyahan. God bless, God bless, God bless, and thank you. Lucas, Kapitulo 21. Mitanaw si Jesus sa palibot ug nakita niya ang mga dato
nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka gagmayng sinsilyo. Miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, nga mas dako ang gihatag nining kabus nga byuda kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, Nakita ninyo kining tanan, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nimutangan niini, kay ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo, nangutana sila. kano sa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, Pagbantay kamo, ug ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, Ako mao si Kristo. Ug moingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuohi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot. Kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una. Apan, wala kini magpasabot nga mao na kini ang katapusan. mipadayon siya pag-ingon. Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabo unya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit. Ingon man ang mga makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kini mga butanga, dakpon kamo og lutoson. Dadon kamo ngadto sa mga sinaguga ug bilangguon ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga gobernador tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kun unsaon ninyo pagtubag. Kay hatagan ko kamong igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makasupa. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga kadugo ug mga higala, ug patyo nila ang uban kaninyo. Kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. Kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga gunubo na kini sa dili madugay. Unya ang mga nagpuyo sa Judea kinahanglang managan ngadto sa kabungturan, ug kadtong atua sa syudad kinahanglang mamahawa usab, ug ang mga nagpuyo sa kaumahan kinahanglang dili mo adto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Niadtoon niyang mga adlaw pagkaalaot gayud sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Moabot ang makalilisa nga kalisdanan nining yutaa ug mahiaguman nining maong katawhan ang kasuko sa Dios. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa espada, ug ang uban mabihag ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga langyaw hangtod matapos ang panahon nga gitagal kanila. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya, mutungha ang anak sa tao. Muabot siya nga gamhanan ug mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga. Tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Unya
Gisuginlan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Hinumdumin ninyo ang kahoy igera ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inigkakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Busa, pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhian. Kay tingali unyag makalitan kamo niadtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa kalitag. Busa, pagbantay gayud kamo ug pag-ampo kanunay nga makabaton kamong kaligon aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Sa adlaw, manudlo si Jesus didto sa sulod sa templo ug sa pagkagabi mubiya siya sa syudad ug adto matulog sa bungtod sa mga olibo. Ug sayo sa buntag, ang tanang mga tao mangadto sa templo aron sa pagpamati kaniya.